Hello guys! Good morning! Ako si Nini Gargar, mohatag na po ninyo og gikahinaman ninyong horoscope, no? Or kapalaran. Okay, dito maglangan guys, ang natawo sa Aries. Nalipay siya karong adlaw kay nay nangabot-abot niya nga mga nindot nga mga balita. Then, Taurus, ang Taurus adunay pag-alagad karon. Samtang siya adunay giplano, himuon jud niya karon alang sa pag-uswag. Then, Gemini, ang Gemini adunay nindot nga mga buhat o kini ikamot sa uban nga nagsubaybay sa iya. Then Cancer, ang Cancer aduna po'y pagalagad karon. Dili siya gusto sa mga balita o kini dili siya gusto nga mahasol, masamok ug ban pa. Then Leo, ang Leo kinanglan siya mag-amping matagaron og unya. Sa iyang lawas kinanglan nga kanunay siya magtanaw kung say kinanglan siya panglawas sa iyang health, kinanglan jud iyang iyag yung ayun na maayo ang panglawas alang sa umaabot nga panahon sa paghiusa. Then Virgo, ang Virgo kinanglan pod siya nga maglikay sa inom-inom, sugal, sa lakwat sa uban pa kay dili nindot sa iyang panglawas kay siya gakinanglan o kaayuhan kay na siya yung gipangbati. Then Libra, ang Libra aduna po pag-alagad karon. Ana siya pangandam alang sa umabot o kini gikahimot gyud niya pag-ada. No? Scorpio, ang Scorpio malipayon kay sa mga balita o magbauswagon iyang gibuhat tungod sa paningkamot. And then Sagittarius, ang Sagittarius gakinahanglan siya og daghang sarpi alang sa pag-uswag. Then Capricorn, ang Capricorn aduna po'y pag-uswag karon apan dili gyud maayo nga siya magpalabi kung unsa kini iyang mga planos kinabuhi. Then, ang Aquarius, malipayon siya kaayo karon sa mga balita apan nagsudong siya sa kahimot sa palibot o kini iyang natanaw nga dunay mga kulang. Then, Pisces, kalipay nga walay sukod iyang gibati tungod sa iyang padingkamot, siya may uswag. Oh guys, nahuman ako sa akong task sa horoscope no or kapalaran, akong hisgutan na pod bao ang career. Ang career sa matag isa kinahanglang yun nga paglambo, no? Kinahanglang maningkamot nga mulambo, no? Dunay mga pag-alagad nga kinahanglan humanon. Then negosyo, bahin sa negosyo, ang katong nagnegosyo karon kinahanglan nga dili palabi sa iyang kapital. Kung nag-invest niya 1,000 or 1 million, kinahanglan ka na lang ay pagdugangi. Kay ngano dili gyud kay may karon ang negosyo tungod sa inflation. Unsa man inflation? Ang kamahal sa palilito no kuman pa. Then ang gusto lagi mo minyo ay sa karon iyang angan ay palabig-labing kay dili nindot ang mahitabo, no? Dunay mga babag pagkakaron. Then katong mga estudyante kinahanglan sila mulampos alang sa ilang mayong kaugmaon. Then ang magpaibot og ngipon ayaw sa kay kusog ang dugo karon Saturday na. Kini ang imong buhaton. O katong maglakbay or mag-travel ay pagdalagdaghan. Ang importante lang ang dalhon kay lisod. Sa travel kung daghan imong dalhon, daghang makalimtan, mao nga kanarang importante. Okay? Unsa pa man, o kini si Nini Gargar, mayon na humanag ko sa akong task. Good morning as all, magandang buhay. Mua.